Hi, maing adlaw sa tanan ug welcome again sa atong video. Karon aniya kita sa Phoenix, Arizona para musaka sa isa sa mga sikat nga sakaanan diri. Kini ang ginatawag nga Paistewa Peak. Isa kini sa mga maanindot ug daghan tawo nga panaka. Medyo lisod siya sa kaon pero okay ra kay ang panahon karon bugnaw na. Kung plano mo mo ani diring lugar, ayaw kalimot, follow sa tanan nga mga ginaremind para walay problema o iwas aksidente. Sa among pag-hike karon, isa ka butang nga kami mapasalamaton kay bugnaw ang panahon ug dili tanto init ug peaceful kayo. Makita ka na sa among mga ngisi. Isa sa butang nga tunaw-naon kung magsaka diri, pwede ta magunong-hunong kay usahay medyo lisod na siya or hanga konta. Importante na rin dala nga snacks, tubig, ug magsigil ang tagkatawa. Daghan mga butang makita na to diini o mga cactus nga sawaro ug pipila ka mga mananap. Sama ni ining mananapa. Kung gusto pud ka, dili ka mo sa kadagto na apod kay mga magamit diri para mag-exercise. Para sa imong core, pwede ka magamit aning ilang mga facilities nga libre ra. Pwede mo mag-contest po sa imong mga kauban o lingaw-lingaw lang. Kanya kung makauban, lingaw kayo kay nag-exercise na nalingaw pa. Hinahina na tagbaklay, pabalik sa Asatan Park, makita nato dira ang American flag. Don't forget, Phoenix Mountains Preserve from the city of Phoenix. Paistewa Peak, atong bisitahon kung natay panahon. Again, daghang salamat ug maayong adlaw. Bye-bye!